Pila ka buok atong maayong magbalantay? Pila ka buok? Usa o duha? Wa mo katubag no? Matod pa ni Kristo, walay makaagaw kanila gikan kanako. Nya ang amahan nga naghatag nila nga rinako labaw sa tanan, wa say makaagaw kanila gikan sa akong amahan. Di sa ato pa, duha na kabuok ang magbalantay. Duha. Pero gipunan man sad ni Kristo, ang akong amahan ug ako usara. Usara. So ang atong magbalantay duha ug usa. Kaya ang atong Dios usara may atong Dios, unya kitang tanan iyang mga anak, iyang mga karnero. Usara ang Dios, tulo ka personas. Ako lang ning gipangutana ninyo kay usahay ra ba daghan kay tag-itudlo nga maayong magbalantay kuno labi na panahos eleksyon, nakailag yun sa iyang mga, ato pa ni Kristo ang maayong magbalantay, nakailag yun sa iyang mga karnero. Munang doon na gi-assign kada balay kuno kay nailhan na. Hasta ang imong presinto nailhan, no? Tagaan na kadaan sa imong presinto. Unya, kung naay maayong magbalantay, dili pwede nga ang mga karnero mga dautan. Muna nga ningos Kristo, ako nga maayong magbalantay, nakaila ko sa tanan akong mga karnero. Pero doon na sa isumpay, ang akong mga karnero mamati sa akong tingog ug mosunod kanako. Magunsa man og maayo ang magbalantay, pero ang karnero mga buangon. Kamoron, kumusta man mo? Maayo mong magbalantay o buangon? Diday. Maayo mo nga karnero o buangon? Kinsay mo angkon nga maayo kong karnero, taas ang kamot. Anay, upat. Kinsay mo ingon nga buangon ko nga pagkakarnero, taas ang kamot. Naasay lima. Kamong uban, unsa man day mo? Di man mo maayo, di man sa mo buangon. Niingon ang usa, peace. Ayan ang peace. Mga yawanon mo. Di man mo buangon, dili sad mo maayo, yawanon. Unsa man ang yawanon? Kanang ang kaugalingon, maoy sundon. Dipindi lang. Og maayo gani, makaayos akong kaugalingon, ang gisulti sa Ginoo, sunod. Dili nagay ko kauyon, lihay. Muna ang tubag anak kasagaran, depende sa hatag. So aritas una, ang maayong magbalantay nakaila sa tanan niyang karnero. Kinsa ron sa atong mga kandidato nasyonal o lokal nga nakailag yun sa tanang Filipinos, maoy butari kay maayo nang magbalantay. Wa? Kaning gawali ron, magbalantay man ni dinhi sa San Vicente Ferrer Paris, Liloan, nakaila ka ko sa tanan gidinhing nagpuyo. So di sa kumayong magbalantay. Imposible nang mahitabo sa tao. Pero posible nas Ginoo kay kaila man gid siya tanan. Kaila man siya sa tanan nga mangangan kunos bituon, kaila sa siya sa tanang naong sa isda. Iya ginang na-memorize tanan. Kaila siya na kay Ginoo man siya all knowing. All-knowing. Why matago niya? Pero kitang tao, di na kinahanglan nga mahimutang all-knowing. Kaya ang resulta na, mahimutang marites. Kana bang susi-susi ba? Susi-susi. Ay na lang. Ang unsa may maayo sa usa ka leader, kahibaw siya sa panginahanglan sa iyang mga karnero. Generic ba?
Kinsa ron sa atong mga kandidato nga nahibaw nga traffic na kayo ang atong mga agianan. Kinsa ron atong mga magbalantay kunuhay nga nahibaw nga naglisod na kayo ang atong mga katawhan kay gamay ang sweldo, mahal ang pamaliton. Unya, daghan ang mga nanginahanglan og trabaho, jutay ra ang opportunity sa pagtrabaho. Nay nahibaw ana. Kinsay nahibaw karon nga daghan kay tag mga squatters. Pero naa say atong mga uban nga mga Pilipinos nga dagko kay giyuta nga bisag ang tanang squatter papuyon sa iyang yuta kaya ra gyud. Pero wa gyud nakapuyo kay no trespassing, private property. Nay nahibaw ana nga leader. Kinsay nahibaw ron nga leader nga daghan kaayong siga nagmata sa atong mga kaigsuonan kay naa lang gyapon ang drugas, sige lang gyapong pamaligya ng syabok. Kinsa roy nahibaw nga atong mga leaders nga ang ato di ay mga batanon nabuang na kayo ang internet o kanang naang cellphone, apil na ang pari usahay. Sige na lang tanaw ang mga TikTok, ang mga porn diha, hasta ang mga sugal nga naa diha sa cellphone. Kinsa man ang nakahibaw ana mao nay atong butaran aron makatubag sa maong mga problema. Ha? Ilingi ana imong tupad. Ina nahibaw ka, nakusog kay rong porn. Pangtana ba? Hibaw ka? Ngayon sa na imong tupad, tanaw kay kuana usahay. Awa di mo kay baon na di ay. Wa? Mga buangon mo. Muna kamong mga inahan kay Mother's Day maron, kinahanglan mahimo sad mong maayong magbalantay. Bantayan ng inyong anak kung magsyagit-syagit, dadadayon ngadto sa gawas. Kay dili pa na relax din sa sulod. Bitaw, kinahanglan kay hibaw gid mo ana, ha? Og maay mo magbalantay. Dadadayon ngadto sa gawas. Usa lang kasyagit, ayaw na pasyagitag kaduha. Aron dili mo maimpierno. Awa gyud. Sige na. Sipyat siguro ko atong paminaw. Sige. Kamong mga amahan, maayo mong magbalantay sa inyong pamilya? Ha? Bahala mo diya. Basta kinahanglang nakaila mo sa panginahanglan. Sa unang pagbasa, sila si San Pablo gisundan sa daghan kay mga tao kay nakahibaw kay sila og unsay gikinahanglan sa ilang kaigsuonan. Mo na mga tao magpunsisok nila. Wa sila manghatag og kwarta. Ay gahapon, di amon to'y among nagian, porting taasas linya, porting motor, na kung ano, maning porting, maning huuta na ane. Siya klaro, kaya ni Pader na, padong dito ay, pagtanaw na mga daan, naade ng hatag. Wa magdahag kwarta si San Pablo o ang iyang mga kauban, ang ilang gida, Kristo, Ginoo, natubag ang mga panginahanglan sa mga tao. Dili baya kwarta ang gikinahanglan ros mga tao. Na ay usa ka estudyante gibuli sa iyang maestro, iyang professor, naghikom tungod lang kay lain-lain sila gipili nga butaranan. Na sikat na ron sa social media. Naasay inahan nga naghilak kay gibuli sa iyang anak tungod lang kay lain-lain sila gipili nga kandidato. Why Ginoo? Way Ginoo. O nang gianhi ko dinhi, daghang kay muduol nako, Pader suportahin ni si kuan anak nako, di ko mo suporta ana. Wa ko'y gisuportahan. Ang ako lang isulti, dad-an ninyo ang Ginoo sa inyong pagbutar. Dad-a gyud ang Ginoo. Kay maunay mo tudlo nato kinsay butaran, sa kinsa may imong butaran Pader nako, nag-agad pa kos Ginoo. Siya pa din, kadugay na nimong sigigmisa, wap agigisulti ang Ginoo, nako nana, sa kinsa man, nako pangutan ang Ginoo.
ngano ako may mong pangutan-on, pangutan ang Ginoo kay musulti ra na siya nimo. Amo nang wa jud koy gisultihan karon. Anong inyo makong tutukan? Gatoo mo musulti ko, pangutana mo sa Ginoo. Ayaw mo pangutana sa anang imong tupad. Kay lain sa nagbutaranan, lain sa nag-inspirasyon sa Ginoo. Kay butisyon guni. Unya ang mugawas nga mudaog sa eleksyon ugma, atong respetuhan kay maunay gisugo sa Ginoo. Dili nato awayon, dili ta mag-ingon nga nanikas, wala. Basta nagdata Ginoo sa pagbutar nato, tuhuan nato ang niresulta, mautoy kabubuton sa Ginoo. Nya ato nang suportahan kay mukuyog nato ang Ginoo nga maayong magbalantay. Unyang makapili tag daotang magbalantay, Father, mausabra na siya basta kitang tanan Dios nun sa atong pagsunod o pagtahod ni anang gipili sa atong eleksyon. Ana, di kay magsig-away, di magsigig, dili na mo respeto tungod lang kay wa mo daog. Ang napildi dili mo respetos ni daog. Ayaw niya ang ni daog sad magsigi sag kondinar aring mga nangapildi. Musahay putlan pas tubig. Why project nga mahitabo. Kanamong lugar dito bukid sa akong gipuy-an. Sus. Wa pag yun makarsadahi. Hangtod karon. Ambot tugon sa isa na mos Ginoo. Wa gyud katulo na na-approve nga karsadahan. Duol ra gyud kayo. 3 ra ka kilometro gikan sa eskina sa karsada. Madungog gud namo ang busina sa kanini ang sakyanan dito atong karsada. Pero wa gyud kaabot sa amo ang karsada. 3 ra ka kilometro. Ngano man? Way maayong magbalantay nga nakakita didto. Mao nang salamat ko sa Ginoo, napari ko, sige na kong dupa-dupa, ang akong kolekta, akong gitabang dito, akong gipaabli-ablihag jutay ang daan, aron makaagi ang habal-habal. Perti daghanang nangapamos. Kaya niahat mag-drive og habal-habal, di nga dagma yun. Karon hinoon, anad na sila. Anad na sila ba? Igsakay nako dito habal-habal nako, may na di kay mo mudaangan hidong. Isa, may na kay padiroy nako wa mo matumba. Isa, hapitanan dining area pa din natumbahan na ginanamo. Mag-abot ko kuno ang daan ug ang bag-ong pangos. Ana, nya wa gyud nakakita ana dito. Pila na nakasakong simento akong napada dito kay magsimento karon bahaan ikaugma mainas na sad hatag na sag simento may gani kay na ako'y dupa-dupa. Na karon nga tiguang dito nga senior citizen mo kubra sa ilang kuan hadlok man kay mo sakay motor malipong man ingnon lang sa mga driver sa balhabal piyong lang diha manang nya sandig sa kong abaga nya magkatakanta din ang driver sa balhabal ba. Katakanta siya niya mura mo takil. Uy usa man didong sala wa ra man oy pero lawom ko kay ngutong sapa ko. Ko kani madugay ni mga matay magini mga tiguanga dinhi ba. Pero mo na ato lang na agwantahon kay ngano man wa man nablihig dakong dan. May padinis inyo kay nindot kayong nada no. Sana all. So ya bitaw kay ko dinhi, dagko kay nga to mga daan, simentado pa nya, mingaw kay ba dito no sa amo nga nay daghang tawo agian, wa ano'y karsada. Balhabal ra gid dito. Una ako lang ning gisgutan kay daghan kayong panginahanglan sa atong mga kaigsuonan nga wa matubag tungod kay dili maayo ang atong magbalantay. Nganong di man maayo? Kay dili konektado sa atong magbubuhat sa atong tinuod nga maayong magbalantay. Sa ikaduhang pagbasa, nakita dito sa langit ang di maihap nga mga tao nga nagsunod sa maayong magbalantay. Wala na sila'y kasakit, pulos na lang kalipay. Mao na gito ang tinuod nga niingon ta sa atong tubag sa Salmo, kita kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon.
tuan na dito sa langit, pero pwede na nato sugdan dinhi. Muna kamong tanan nga namalit og slots, mga maayo mong karnero, naminaw mo sa tingog sa inyong magbalantay og misunod. Di ba? Muna ang nanataroy halin nga 3,975 slots. Pakpak. Naapay 50,025 slots nga palitonon. Paminaw in taon mo, no? Paminaw. Aron mo maapil atong lungsod sa Dios nga wa nay kasakit, pulos na lang kalipay. Okay? Nindog na ta mga maayong karnero. Ang mga buangon panguli.